Mga pagbasa mga igsoon, atong mahinumduman o mahuna-hunaan nga ang Dios buutan kaayo. Nga sa iyang pagbuhat kanato kita iya pang giawhag sa pagampo sa kanunay ug nga sa atong pagampo dili unta ta mawad-an og paglaom. Siya pa ang mihangyo kanato nga magampo. Kay kun kita magampo, iya gayud kining dunggon. Sama sa sambingay nga atong nadungog, nga bisan gani kuno ang dili matarong nga tao. Makahatag o makabuhat man og maayo, kung sigihan og hangyo. Makabuhat kini og maayo. Unsa pakaha ang Dios nga dapig sa mga tao nga walay mga ubang tao nga mitan-aw o mutabang. Unsa pakaha ang Dios nga kanunay buutan, dili baka kita niya tabangan. Apan ato usab nga pamalandungan mga igsoon, ang iyang pangutana nga gadala og dako nga apan sa iyang pagbalik aduna baka siya'y tao nga makit-an nga adunay pagtuo. Kay basin og sa atong pagampo mga igsoon, kita nawad-an og gana o nawad-an og paglaom tungod kay atong gihuna-huna nga wala gayud gihatag sa Dios ang atong giampo. Basin og ang atong mga pagampo mga igsoon gidungog na sa Dios og iya na kining gitubag apan wala nato masabti, wala nato mahuna-hunai nga ang iya o ato adiyang gigamit karon, ang ato diyang kinabuhi o ang atong kahimtang gasa na di ay sa Diyos. Ato untang tan-awon o pamalandungan sa kanunay nga naay mga butang nga moabot sa atong kinabuhi o kinidili tanan tungod sa atong kaugalingong paningkamot o tungod sa atong mga katakos. Atong hunahunaon nga ang atong katakos, ang atong kusog, iya sa Diyos. Kitang tanan sa atong pagkatulog sa gabi, sa tibuok kalibutan, aduna kitay mga igsoon nga pagkasunod ugma, pagkabuntag, dili na makamata. Kining atong pag-anhi karon dinhi sa simbahan, usa kagasa sa Dios. Kining atong sakramento sa Eucharistia, kining atong pagdawat sa lawas ni Kristo, usa kagasa sa Dios. Muna mga igsoon kung atong hunahunaon, kining agasa sa pagkalawat sa atong Ginoong Hesukristo, usahay kita ang modumili niini. Kita ang dili modawat o mopasulod sa lawas ni Kristo nganhi sa atong kinabuhi tungod kay kita makasasala. Magunsa man ang Ginoo mga igsoon, kung sige taghangyo nga pasayloon ta sa atong mga salang nabuhat, apan gasigi ra pud tagbuhat og mga sala. Unsaon man niya pagbag-o sa atong kaugalingon, kung ang atong kaugalingon ra kanunay ang atong hunahunaon. Kung ang ato ra pong kaugalingon ang mabuot sa kanunay, ug dili nato tagaan siya og kahigayunan nga atong buhaton ang iyang kabubuton. Sa atong unang pagbasa mga igsoon, si Moises gikapuyan.
atong naon-naon nga sa iyang pag-isa sa iyang mga bukton, mao kato ang pagampo ni Moises nga unta ang iyahang mga kauban, si Josue o mga sundalong Israelita makadaog sa gubat. Giingnan siya sa Ginoo nga kung sige nimong isaka ang imuhang mga bukton, mudaog sila Josue. Apan tungod sa kadugay pagkahuman sa gubat, si Moises gikapuyan. Ug sa iyang kakapoy, inanay nga napaubos niya ang iyang mga bukton. Ug sa tan-aw ni Aaron ug ni Hur, apilde na sila Josue sa mga almakinanon. Maong gitabangan siya ni Aaron ug ni Hur, haron permanenteng maisa ang iyang mga bukton hangtod nga sila midaog. Mga igsoon, kini nagpasabot usab nga kinahanglan kita magtinabangay sa atong mga pag-ampo. Tinuod kita muampo gayud. Kita muampo sa atong kaugalingon, para sa atong kaugalingon, ug alang sa atong isig katawo. Apan lami nga paminawon nga atong madungog nga kita di ay giampo usab sa atong isig katawo. Nga kita gatinabangay sa mga pag-ampo sa usag-usa. Basin og ang atong pag-ampo dalo kaayo. Nga unta kita lang ang matagaan og gasa og mamahimong labaw sa tanan. Dili ka na ang maayong pag-ampo. Kaya ang pag-ampo nga atong buhaton mga igsoon, alang man sa atong tanan. Kaya ang gasa sa Ginoo nga gihatag kanato, dili man alang lang kanato. Sama pananglit, basin og naay gusto din na magpari, naulaw lang mo duol sa opisina. No? Basin, kaya ang gasa sa pagkapari, dili man alang sa iyang kaugalingon. Dili man ang pari makapasaylo sa iyang kaugalingong mga sala. Dili man ang pari makabunyag sa iyang kaugalingon. Dili man ang pari makahilog sa iyang kaugalingong sakit, sa iyang kaugalingong lawas. Ang pari alang sa ubang tao, dili alang sa iyang kaugalingon. Ug mo po ni atong tan-awon, akong ang pari alang sa ubang tao, dili alang sa iyang kaugalingon, atong tan-awon nga ang pari alang sa tanan ug dili sa pipila lamang. Mao na mga igsoon nga sa atong mga pag-ampo, atong permanenteng tan-awon nga kita nag-ampo alang sa kalambuan sa tanan o dili lamang sa atong kaugalingon o sa atong kaugalingong banay. Palihog manindog og atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo